Ano mga ito kayo? Salamat po tayo Mariano. Salamat, Doy. Salamat sa ice cream, Doy. Happy birthday ulit. Ay, sana yung ice cream, Mariano. Baka may pag-asa pa bang magkabalikan para lang sa inyong anak. Gwapa na ba? Ano ba pa, Lexi, gabi? Ikaw, Lexi, Listel. Kawawa naman yung anak mo. Kailan kapag Igurit lagi ka isa. Igurit lagi ka. Mamagdulay mo po, Sakit ang mga tao. Guys, mag-unboxing day ko kuan. Shopee ni kuan John Mark. Puta dispenser ko pero ano walang gamay garaman. Tanawon guys. Mag-unbox ang nila. Banya-banya naman. Panda. Kami gumukon ko gawa sa akin na stress na sa tang kalsada. Stress na sa motor ganina guys. So, na video ko. Nang tengah lagi kay highway na kanang kuan. Palupat ang pandaan ng daan. Pero lagi sa adso. Mamaya naman lang yun eh. Saan man ipagamit? Butang na bulat ibang plus dito naman na. Ibutang nalis ka ng galon. Kani, ibutang nalis ingani na dara guys. Tara mo na dara. Sa ingani rin sa no. Di na sa magsabo-sabo. Manggi. Dua. Ay, unbox ni Zaki patan-aw. Ingana rin ni sa guys. Sibo ra rin za. Umay na kaya siguro tusok. Ang gamay ng tubig. Ha? Ang gamay ng tubig. O di, agkari da ibutang na to ilam siguro. Napisaksakan niya. Ano na may saksakan ka ban? Tagadyan ra. Saan na ni? Naman sama lagi. Nga nakalagi din si Za. Ari ka aging tubig. Anja. Ang lagi. Ang tubig. Nakadiswa-wa. Uli ka ng jam. Ako na. May pisagan na. May laing ko Ano pagamit. Nalain. Wak man lagi ko Nabalan sa na agkari gibangan mari ka ni siguro. Tagos. Siguro ibatag mo isdari. Anja og Tagos na na. mo gamit na dani. Alaim! Tingag! Pinduton na di ay nay. Full din ni. Ug mo inom na ka, chik. So aga sa tubig. Kani may tao dari sila okay. Nara day guys. Madukid yung bintong Pinoy. Gamay na sad na mo agas gapon kay pinduton no tumagas mari. Sudok man to. Sudok. Na mga nagbalik. Dyan maklagay isang isang kinahanglalan sa isang kuan ni. Yung boarding house. Diyada pa di pataban nga Nakadad naman nito. charge. So i-charge ni. Sa basa din mo rinti. Okay. Diya i-charge si Jao, maurta siguro tong kuan. Murag cellphone na. Guys, murag cellphone na i-charge si mo malubat day siguro pud ni. Di ba kani delikado? Basa man. Katangtangan mari kay kari may tao dari. Kani na ibutang diha i-apil ning hose. Mao na guys. Kang Zanmark na Shopee. Diyan mata ng gamit. Ang i-unbox. Kay problema sa Just kuno magtako-tako kuno sa arang hawan na. Hindi na kuno sa mo inom. Magtako pa si Jang. Yan na mag-isang kuwan na sa boarding house. Ipalit. Kan sa kuan diyan kan. Karira, kaya mangasa. Mazulit sa kajabul. Money guys. Ang naman ang Shopee butang. Karira dito. Hindi balik. Hindi mo yapin. Pwede ko kayo po sa mga kanina. Diyan guys, naniabot ng mga pants. Tulo kasagdanan. Tago sa likod ng parking. Nangita ni Pulurami guys. Tagaanda ko ni sila. Tagarisa rin sila, Nay? Kailan ko na ng flores.
Pa-shout out sa imong vlog, next vlog. Kasi nga sa yung vlog. Kasi nga sa yung vlog. Kanang Maputi family from Anda. Maputi. Hi guys! Sabi bisita mga ate lah. Pareha ng taniwang. Sagniwa kay makagwapa Ano man. ang ganahan, magniwang. Naliwang man Diyos. Ako? Ang sarap ang hilot lagi kay baw na si Jana. Marunong Sana all, nagniwang na sa puno ko. Sa ate guys dia. So, sa nga rehearsal? Toy! Buban kas panglaw te? Ha? Alay niyo yung Sa dagkat kay eh. series? Ano di masugat sa series? Sa kay series? Eskin din. Dari sa taming nga, ano yung jumbar di ay. Miyaw, kay wa may tao. Minga, di ay, nga. Reda tay, kana ni bisita tay. Hero, Bartleby. Video ba ko? Uy, bisita sa tay day. Agoy, tay. O tay. Tay. Sa kuno dari kada imong bisita. Sa kuno dari kada bisita. Uy, Bartleby, ikaw ning gara pagkagsaba-sabangan na tay bisita ha. Min, asak to jud na. Oh, dako day gazid, di wala anay. Masot na ka. Ay guys, hinatag niya tester guys. Oh. Color. Makaputi og samo. Nga nga ito ko na silang gipilat palit kay. Lami magkulo. Kuan lagi bugnawon ba bugnaw pod di. Nasir na sa Mapo man ako. Support na ka. Ano? Suot sa ba kayong tanawon? Na kay kuan jud rin na. Suot na lang. Hala, babae kay ko. Babay kay ko. Sama di ka. Sino mo gusto? Babae ko, hindi ba ako sanina ba? Ako na ano, naging ani ba? Yes. Lami. Angat dyan ka rin na. Itas paglikod. Ano na ba? Yan, ana. Na. Isisa din yung sakto. Sakto lagi din siya na. Tama. Tama ka. Binata man. Hala pa sa Jawa na. Hindi ko. Sa Jawa mo ni ka. Sajaw ko no. Isa tay. Sajaw. Saya ko, ligo ka karon. Kung kawatin anang manok. Oto pa na ka. Wala ko na baho. Sa iwi, pwede na to. 100. Out si Tinta. Duha man mo. Di ako lang Ikaw ka meron ko. Ay sus easy. Usaha na 50 dyan, bisa na sarap. Harang lakon. Mahala na Hilakton. A few moments later. Ang bata ba yung musikan? Ah, Wala ko nagmapagidahang hinisong. Guys, tara. Dala isa guys na. Wala ko lagi ni. Pagkibo na na. Ay, dala guys guys gini. Guwapa ko no. Labi? Mais. Salamat ka yan, Odia. Buwan mo ang kabang. Buko lagi na may puti. Lang bisig sa lagi. Balik sa mga isa. Balik sa mga. Lagi na na. Lagi nung napatian. Hindi, sa kagubot namin kay mga amig ice cream. Salamat ay. dagas na mason. Sa may color na isa. Mama dyan dyan ni Atos. Makadoy si Nakuhan ko na, taekwondo ko na sila eh. Kapoy. Ang sa to na. Huwag may manina doon. Uy, lamis! Huwag manina. Ngay ka ba? Ala. Nabihan ka na, Bet. Hala, wala ko Di lagi puno. Hindi puno. Bobi ka na to. Kwarta. Ngay. Pamalit na. At matuloy na ako ngay ka ba? Wow, anong tanong? Doy. Uy, karyaha! Kasi naman ang tinang mo. Paula na yung under si under pa doon na. Mahal puno to. Mamadali sa mga Ay, mga wala taoy! Uy, karyaha! Ay, di, salamat ay. Karyahan yellow. Mangga. Yari ko. Cheese na di naman. Powerbank kasi ni powerbank. Ano mo dahil ko rin kayo na. Huwag po rin tinihayag si mga tabangan. Sular man na. Hindi na sular, eh. Hindi mo namin masulat. Ano mga tukay? Pasalubungan pa tayo Mariano. Salamat, Doy. Salamat sa ice cream, Doy. Happy birthday ulit. Ay, sorry. Ay, sabi ni Mariano, baka may pag-asa pa bang magkabalikan para lang sa inyong anak. Guwapa ra ba?
Anong ba pa, Alex? Gabi Ikaw, Lexi, Listel. Kawawa naman yung anak. Chef! Kailan kapag Igulit lagi ka isa. Igulit lagi ka. Mamagduli mo po. Pinsyagit ang mga tao. Grabe kita halak. Kaya ito? Si Duli? Nag-vlog sila. Nag-vlog sila. Kasi Aisa lang, may Aisa. Wapa, may sinibir sa kahit. Habog. Nakahila ko nagtanaw si Zong pagpaso ay nga buo mo naasliksi na ipapagmama. Diya kasi may nakadawag sa katong pa-heart sa kuhan kanang pariak nga heart react day sa mga bata kasi man din nakadagdag to ay. Kasi Lexi may nakadaog. Masaya mo dani dai pili kang Eto na. Diya ang lami amang tong gaon ni Lexian. Mamadji kinalamiag isang gaon. Ini kakay tangi Paris. Ang basta. 1 hour. Muna. Marusip umintaya pa ka na itong kang Wama po kayo apas-apas ang pangilin nyo nga. Itong butang nilang mga binuang nga nali. Yun ang kapagkatuan. Uli na kapagkatuan. Kakanyiling. Titunahin. Sista din ang kapadaog. Hindi ko ano na titunahin. Sista din ang sirte. Ako may naman po nga. 5-0. Anak amin, sinundoy. Tagad, bebe. Kung mali din. Walo pang meron pa undoy. Kuhaan balik 40 pesos. May happy Kung din. magtayo nila ko na sa undoy. Yes, promise. Tanang sa meron pa undoy. Sa undoy na sulat. Guwa may Nagilamihan lagi siya. 5-0. Guwa, pilin ha, kung po, may bukan po, may mayo, ba't may di man, aga. Asanay sa pasanay kay sa interview sa live skin din ay. Lami balagi kaduhan hang ka. Ano? Pag-uungan gusto eh. 30 edad karumayo, nga Diyan, na. pwede ka mag-post na Mama, ba't yung gawas? Dahil nakagito, pugot mo. Ay, di mo naman ikaw may negosyahan. May ako na ako na rin pagkamukaya. Kung nga makamukala. Ano ko itong bitayaan? Kaya ko. Kung naman. Minsan pa magalit mo kayo magkadaog. Kaya ako tulad na itong minog ng 5-0. Minug na. Minug na. Uminom na pa yung patawan. Hindi, hindi ba tayo kayo Kaya ila? dyan ka ng numero. Kaya ka ma. Daw na kaya wala kwartan. Yan ka. Daw ko na ba di tayo Uy, ko. di ba ito? Ang isang yun, 673 may tayo eh. Ako. Dahil mo to. Ano na yung one? Hala, hindi ka uliun. Hindi ka muli ay. Ugwa magpalit. Hala. Nagidi ka Nang uliun. padang padong. Asa mo kanay? Nemado. Ha? M. Hmm? Nemado mister ba? Hmm. Gak sana kay gapuso na to na. Ikaw gakus. Oh, pwede na. Puson ka lima ka uli. Napuso sa ate? Puso to. Mga gapos ba? Kapuson ko na te kay araw di mo uli. Napukidang padong? Bili na. Lo. Ah, isang payo guys. Pangguwan ba guys? Pwede init eh. Hindi, kita na. Pagkuhan na ni. Hindi ko nakamuli ang Ang tigap. history rani nga pa, Jong, nato, munisipyo, kay buta mo ko parang sa gaguan. May kailan ito dahil pa mo sa kupad, mo palit ko pa, Jong. Diyan ang yatan. Ang pa, Jong, kaya nga, naman tanan. Puti, bayilit ko. Mama, zilain na. Huwag man sila ka nila nipili, kaya parang di ko makasala. Pila, Nabalik ko sa munisipyo. Pila na? 125 na. Cover. Hindi ko nakamali ang te. Kapuson ko na kasi tag muli ka. Ang ikaganin. No, ang tijan, pa-plus, B. Ha? Pa-plus. Meron flower din eh. Dito na yung flower. Palumang ka, ice cream. Oh. Nagdamot-damot ako yung ipinalik. Sana all. Hida na sang pisan yung magbakler ba? Bugnaw ah. Ibog no. Bugnaw ba guys? Cream niyo ba sang pisan? Iya plus din eh. Iunan man eh. Pwede. Plus. Pwede ko basta Basta mo. muna. Wala na pa ang kapoy. Ano yun? Nga, nung ina mo guys. Kan ka mo guys friend. Kinis, ay isa? May ka ikaw ay isa ha? Dadaan. Niyawan til nga ban juice may lamig to. Sabi niya gibatig UTI ate. Nakitingkilid. Litan ako si nanay po niya. Uy, UTI nga. Grabe na tong UTI. Pagka buntag mata na ho. Pag sa Diyos na pagpangihina ho. Natinga ako. Kaya rin sakit agang hawak. Murang nibiti. Nga mo ka parang sakit ang hawak. Diyan, pagbiti. Pag sunod na nangihi ko, okay na sakitan naman ihi. Gamayan naman sa gangi. Kamayan sige. Gamayan naman sa Zato gangi. ligay nung tubig bunta sa jo kana ligam-gam. Sige, mangkongin na mong tubig. Aray, naman ko isidlan. Tag sa kalitro. Di ka na bang Taman init? pagaliwa pa yung na hurot. Tagang sa kalitro. Ang tubig. Naroon, naroon. Ano, nakikitambalan man. Ano siya? Kaya nang nai, pag umandad to, pagka umanad ko, pagka udto, may Sa may patsik. rasa na to.
Kuan ko no, nakuha sa wa ta kay baw sa kananay Pagkaon. hygiene, diya sa pagkaon o sa tubig. Na dana, ang hygiene. Atawid po. Bas kay di mo ko higinom, sa sige ka buwan. Na, ako diya. Lagi tubig lagi. Punta sa dyan, lagi na ako sin mo kong tubig. Hindi naman kong ngapin. Muntang. Da daghanan na. Ilagang sa mga Wala nanginit lagi daw ti diyan. Harap mo to. Ano sa likod? Ganun sa likod. Okay, sakto na. Basta ga jud. Kapag ato pakaingon man nga pag kuan ba check up sa ngingin tiya nga kuan ganun ni grabe na ko ng UTI. Gini agi sagol na ko nana. Jagi kuan ko gisi-bisi kay basin nguno ag kagaw ni abot na sa dugo sa bakulor dayon taon ko. Hindi kali kay wala po. Gisitaan ko tag 95 agi sa kabuok. Ta. Pero kasi Raymond si kadlaw. Ayan. Ganun tayo mo. Ay, nandiyan na. Tumanon. Tumanon. Diya, napo kadlaw na ang inaw, man sa dapoy para sakit, iki ang sakit sa kilid, tulor ang gipalit. Wala man po. Diya pagbalik na kay mo ra mag kanihang kilid ba si sakit. Ani to oh. Kasi. Usap ko na naman yung hubag. Ano sa man ito? Di ka na may iti. Anja, pa-ultrasound lagi ko ako magkukalugar. La, pero ito ay ultrasound ara ngayon. Na may nari ko pa naman, ari lamang ko subay kay kung ano ba Hindi mo din naman ito sa mga. hindi ba dari kuan anak ba kundi ay kidol-dol ra. Nada bisa dihay. Naman to din comment nga na post kandi ay. Sabi to, nanay laboratories ka Ah, na. berkulis oh. Kung ko pwede na diya kung doktor sa sinti bali na hindi naman ko sa sa kandihay. Balik na dito sa kakaulit eh. Ha? At saka na akong narinig. Dadagiring. Niko. Di ka na ko ng iring. Nang sikat naman puro mga iring. Imo ko mabuhi ko ng kag-iring. Gamay pa imo ko ng iring. Kinagiring ba ko puro abot gahapon? Nilabag na, Kayo. nilabag. Ah, hindi ako sa pas ayaw na magpasadla. Kay malibang. Dara guys, muli na sa ate guys. Siya bini, kaya ang dadin yung puso. Puso sa saging. Sara magkakapod. Kami to. Di makami mo. Dagat ka na, kaya naman imong gisahon. Adi ka nang nay. Sa suka. Kana ba Di yung na ko gisahon. lapuan ba ni mo ng puso? Lapuan ra. Lagi na mo kamay. Matos ka ba? Matos pa na ka na magtaba da. Okay ra si diha na ino. Nana si Jack. Pwede sa mawanan. Diha ra na. Ano ni ka ba sila nito? I'm going home. Bye-bye. Meron na akong puso ng saging. Muli na sa ate guys. Dara ba ko yung nakras na ganina kay nakras og motor. Sa guys kay wa may habal-habal. Adto ako sa ubos mo sakay. Bye amping te. Pwede na magbayad dari kisa ning lote. Ila ko ana, bansoy. Mobile na. May sorda na sa daplin. Sa ko na sad ko. Kadto ida man to, hay tama to sagi. Gawas pa sa tayo sa gapon lang. Naglakaw ra. Nakaw ng panington.